kini nga jokes. Ikuha ni sa akong selected jokes paligas ni Loloy. Nimisyo Arlambunaw, Hinundayan sa Dalite, Philippines. Kasi una, kini maong katawanan o jokes, gikan kini sa aho o sa experience o istorya sa daghang kamiguhan nga giapambit ko nako sa taas nga panahon sa ahong kinabuhi. Nagasig ko, pagtigom inutungod sa hangyo sa daghang kamiguhan nga makanunayong misuporta o mikatawa sa ahong katawanan. Nagasig ko, pagtigom nini tungod sa hangyo sa daghang kamiguhan nga makanunayong misuporta o mikatawa sa maong katawanan. Ang mga pangalan sa mga characters nga napatik nini, giusab na. Kung naay pangalan nga susama sa maong characters, kana dili tinuyo o sulagma lamang kana. Adunay mga tao nga angay jud na akong salamatan personal tungod sa dakong tabang sa bahin ining maong legacy nga tinigom nga mga jokes. Una sa tanan, pasalamat ko sa taatong labaw makagahom si Jesu Kristo sa paghatag sa grasya sa pagpakatawa. Usab sa ahong inahan si Yuning ug amahan si Tiktoy nga naka-experience ko sa pagkahiusa sa pamilya ug malipayong kinabuhi. Sa ahong kabataon pinaagi sa ilang mga jokes. Gani ang tanan ahong mga kaigsunan, sila si aning Mil, Mimi, Lilit, Udoy, Anhing Garyong ug Anhing Noni, puro mga jokers. Dakusab nga pasalamat sa ahong pamilya ug kaparentihan ngadto sa ahong asawa. Aton nagpuna ra katawa sa ahong jokes. Sa ahong anak sila Binky ug Louie. Sa pagdugang sa mga jokes ug pagdugang sanay sa maong tinigom. Iapil sab naho ang ahong mga apo, sila si Gria, Anton, Kurkur ug Pupok. Sa Lusoy Lagumbay Clan, sa Tiktoy Tiktoy Yuning Lambunaw Clan, sa Tanang Taganhawan ug Taga Hinundayan. Pasalamat usab ako sa atong binalanggang obispo, Most Reverend Precioso de Cantillas, SDB, Didi, sa iyang contribution nining maong tahas, labi na sa titulo nga paligas ni Loloy. Kining maong legacy o paligas ni Loloy, gimo kini para sa ahong mga amigo, parinti o sa tanang katawhan nga malingaw sa paligas o katawanan. Ni Monsieur Arlambunaw, tagsulat, Hinundayan, Southern Leyte, Philippines. Salamat. Ha ha ha!